Sa Mandaue City, mibahad ang mga city officials ipadakop ang mga mopahimo sa gayon ug mopaburot sa presyo sa mga palaliton ug sa mga panginahanglanon. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sama sa ubang mga lugar nga labihang naapektuhan ni Odette, hilabihan kataas ang linya karon sa mga nagunang palaliton sa Mandaue. Sa mga gasoline stations, taas ang linya sa mga buot magpagasolina sa ilang mga sakyanan. Apan bisan pa niini, nagkugi gihapon ang mga tao makapakarga lang sa ilang mga motorsiklo ug mga sakyanan. Samtang sa pagsusi sa GMA Regional TV sa may merkado, ubay-ubay sab ang mga tao nga namalit karon sa basic necessities. Apan taliwa sa krisis karon, aduna kunoy mupahimus gihapon sa higayon. Maong mimando na si Mayor Jonas Cortez muhimo og inspeksyon kung na may mipaburot sa presyo ipadakop. Dunay team nga umulon aron mulibot sa lain-lain nga lugar. Agig reaksyon sa pipila ka mga mamalitay, gihangop nila ang kamanduan ni Cortez. Matod pa, taas gyud kuno ang pagsaka sa pipila ka mga palaliton karon ug apektado kaayo ang mga customer. Mo lagi, looy kayo, imbis na biktima, pahimus lang pagod. Ang tubig nang, pila ang tubig, imbis ang G's, nahimo ng 40, 30. Nakapalit ra kag tubig o ka naglisod og pares. Palit na lang, ang katong tag 1.5 nga, 1.5 liter nga. Imbis 20 to kape na, mong 50. Makontrol man ni kung dakpo na sila. Kay na-overprice ra na sila eh. Tanaw nimo ni pahimos sa higayon. Oh, nagpahimos. Ang tubig nga 20, nahimos sa 60. Nipalit ka wala. Gahapon tubig. ra. Naguhaw na kayo. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno. Balitang Bisdak.